matod pa mga ison, usa ni sa pinakakaraan nga celebration, no? Ang Nativity of the Blessed Virgin Mary, ang pagpakatao sa mahal nga Birhen Maria, 6th century. Unya, kung nato tanawon, una pa gani kaayo sa mga apparitions karon, di ba? Dagan kay mga apparitions sa tuang na nadunggan, Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes, no? Sa Mexico, Guadalupe, no? Hangtod karon gani, no? Karon murag hinahina bisikat kining simala, di ba? Makaingon ta nga pagkadaghana kay sa mga sikat nga mga kanang apparitions pagpakita sa mahal nga Birhen Maria. Pero kining Nativity of the Blessed Virgin Mary, kining pagpakatao kaniya, usa ni siya sa pinakakaraan, no? Kay naa na ni kaniadto, no? Ug ang ilang gitan-aw niini nga pasidungog nga nakaingon sila nga klaro kaayo ang plano ug ang kabubuton sa Dios diha kaniya. Milabaw ang gahom sa Dios diha kaniya. Tungod kay nakita nila nga ang mga gisaad sa Dios kaniadto natumana, no? Ang mga gisaad sa Dios natumana. Ang atong gipaabot og gihulat ania nakapot na kanato, no? So muna tan-aw kini mga igsoon, matod pa sa theology niini nagingon nga this is a time of new grace and salvation in Christ. Mao ni ang panahon nga ato nakabot ang panahon ug gigayon nga diin kita nakadawati ng grasya sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagpakatao sa mahal nga Birhen Maria nga mato pa giplano ug gilati dadaan sa Dios diha kaniya, no? So muna nga kita usab madasigon nga magsaulog dinhi, no? Nga nakabaton kita usa ka hinahan ang mahal nga Birhen Maria nga nagmasinugtanon, no? Mao gani na gitan-aw dinhi mga igsoon sa sinulat ni Micah chapter 5 verses 1 to 4 nagisgot dito nga siya nga nagpakatao og nanganak nganha sa gisaad nga Dios mahimo nga magdala sa mga anak, sa mga iyang mga anak ngadto balik sa Israel. Ang pagbabalik nganha sa katawhan sa Israel nga mga anak sa Dios, no? Gipanagna na ning daan, no? Og mao ganina mga igsoon matud pa ni kang San Pablo Apostol ngadto sa taga Roma, no? Roma 8:28-30 nagaisgot dito nga tan-awa ang mga panghitabo, ang mga milagro sa Dios, no? Naa siya gilatid ng daan gikan kaniadto ug hangtod karon aduna na siya gilatid nga mga tao nga iyang gitawag. Aron diya sa iyang pagtawag mahimo kita nga makabaton og kaluwasan, no? Makabaton og kaluwasan haron kita mahimong himahimayaon diha kaniya og mahimo nga mo-conform, mahimo nga mausa diha sa iyang anak, no? Gipanan-aw ni San Pablo Apostol nga ani agi mga tao nga gilatid ng daan. So usa ni gitan-aw niini ang mahal nga Birhen Maria, no? Ang mahal nga Birhen Maria nga matud pa giandam na daan sa Dios, no? Giandam na daan sa Dios. Unya diya sa mong pag-andam makita nato nga siya gitawag sa Dios haron kita makabaton og kaluwasan, mahimong mahimayaon kaniya, mahimong usa diha kaniya, no? Usa nga na sa iyang anak, no? Pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, no? So munang samtang nabalandong ko ni anak mga igsoon ako na mahinumduman nga katong mga higayon nga kuan kanang naami trip sa Singapore, kada buntag manimba gyud mi unya sa Singapore kanang bisag kinsa nga taxi, no? Bisag kinsa nga driver imong masakyan moingon mangutana kag asa man ang
Katoliko nga simbahan dinhi, no? Walay lain nga itubag, Novena Church. Novena Church, no? Why Novena Church? Nganong Novena Church? Siya nga, the Blessed Mother is very miraculous. Kabutag in English sa mga Singaporean nga binagsa kayo. The Blessed Virgin Mary is very miraculous. No? We went there, no? Because we experience graces. No? Kung maayo po na, unang dili lang usa, duha, tulo, kung dili sa matag buntag, tag sa kasimani minadin to, kada buntag, lain-laing taksi, pero lahi ilahang kasinatian. Nakaingon ko nga, ninduta, no, ang maong kasinatian. Pero dili sila Katoliko, mga Buddhist o mga Hindu, no? Buddhist o Hindu, kay kasagaran mo man ni kasagaran ilahang kanang mga relihiyon, no? Unya, di po na ako malimtan mga igsoon nga diri sa Simala, no? Sa una sa katedral ko, kada September 8, mga tugid mi dito, kana may pilgrims, dako kay ning pilgrims sa Diocese of Dumaguete, no? Nga mga to dito sa Simala. Akong mama, usa gani akong mga igsoon, no? Mga tugid na dito, akong mama gasungkod na dili na mo adto, no? Apan kaniadto nga mga mi, no? Kasagaran makahibalag gyud ko og gikan sa lain-laing mga nasod, mga gikan diri sa Asia. Ang kusog niini kining mga Malaysians, no? Mga Malaysians nga kanang paghuman sa kanang dakong selebrasyon, human sa misa, mangita nagpari kay magpa-blessing, no? Magpa-blessing. Unya kuan kanang kasagaran ako gusto silang interviewon ano man nga kanang layo kay inyong dapit Malaysia, no? Unya ni naabot mo dinhi, no? How come nga nakaabot mo dinhi og nakahibalo mo niining birhen sa Simala, no? Muna ilahang kasagaran nga bingon sila, we saw in Facebook and we come here and indeed we experience miracles, no? There are blessings when we go back to our home, no? There are blessings when we go back to our homes, no? That's why every year we come here, no? Kung nga ninduta nga maong kasinatian, no? So muna nga kun atong tan-awon kini mga igsoon, mga imbitasyon ni kanato nga mahimo kitang magmaabrihon sa atoa nga kaugalingon, no? Kay mao man ni ang pagdapit kanunay kanato diya sa tong debosyon sa mahal nga Birhen Maria, gidapit kitang magmaabrihon ini pagkadaghan kay mo batikos ni daghan kay lain-laing relihiyon nga atong badunggan nga ang si Maria dili inahan sa Dios, tao lamang, no? Mo ni mga pagbatikos nila nga kun maminaw ka, no? Makaingon ka nga murag grabe kaayo, mura og wala nagtuo og Dios, no? Murag wala po nagtuo og Dios, murag wala nagtuo kang Kristo, no? Nga awayon man gyud ang mahal nga Birhen Maria, no? Pero kun imong tan-awon sa history sa simbahan, no? Kaming mga kaparian ilabi na kanang pagpapahawa sa datang espiritu, maglisod yung kagpapahawa sa datang espiritu kung di ka mo sangpit sa mahal nga Birhen Maria, no? Kung di ka mo sangpit sa mahal nga Birhen Maria, kung wa kay rosaryo, no? Kung di ka mo sangpit sa mahal nga Birhen Maria, dili yun mo pahawa ang daotang espiritu, no? So munang ato magita nga ubang mga relihiyon bisag unsaog paningkamot og kanang deliverance pagpapahawag daotang espiritu maglisod, no? Tungod kay wala man sila pagtuo diha sa mahal nga Birhen Maria, no? Munang kinahanglan tag pagkamaabrihon niini, no? Aparehasan ay tabo sa tong ebanghelyo karon kang San Marcos 7:32-37. Ato makita ang maong tao gidala didto atubangan ni Kristo amang og bungol, no? Amang og bungol kay ganahan nila nga itapion ang makamot ni Kristo, no? Pero gihatagan kini og panahon ni Kristo, gikuha siya, gipalayo siya ug niya matupa gihikap iyang dalunggan hasta ang iyang dila ug gituthuan ang iyang makamot bihangad ngadto sa langit ug mingon efata maabri ka, no? Maabring imong dila, maabri ang imuhang dalunggan. O diha mga igsoon nakaingon ang mga tao,
He has done all things well. No? Iyang gihimo ang mga amang nga makasulti, ang mga bungol nga makadungog. No? Kini mga pulo nga mga isuon, actually, imbitasyon ni kanato. Nga diha sa itong kinabuhi, kung atong sination pag-ayo, the Lord has done all things well. No? Naghimo ang Dios sa mga maayong butang diha kanato. No? Unya, mausab ni ang nasinati sa mahal nga Birhen Maria. No? Munang ang mahal nga Birhen Maria, sikat kayo ang iyahanga kanang pag-awit sa pagpasidungog, mga pagdaig nga na sa Dios. No? Nagdaig ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kang iyang ubos nga ulipon. No? Iyahang gilingi, iyang gisapupo, iyang giisa, no? Bisan diha sa kaulawan. No? So muna mga igsoon, ning kapistahan, pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria sa iyang birthday, nag-ampo kita, nga unta usab kita mahimong magmabrihon sa ato ang kagulingon dinha sa gahom sa Dios. No? Tungod kay ang pag-abot sa mahal nga Birhen Maria, ang pagkainahan sa mahal nga Birhen Maria, nahimo nga nagtapos nga nasa saad sa Dios ug naghatag kanato og bag-ong grasya diha kang Kristo. Bag-ong grasya diha kang Kristo. Kadiin kita diha magsugod nga na sa atong kaluwasan, makasunod nga sa pagkapot sa gingharian sa langit. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo.